Aron gamaja pa yung taon kung kuan ko. Gamay pagka na Kay 30 plus naman. Wa pa dito pa. Ang subscribe. Sa YouTube channel. Ari ko magpatahi kay mo ni hang nakit ano. Kuan na hang na patahian nga hang nakuanan si nang Lita, si nang Mimong, si nang Mimens ba? Imong ganito? Oo, karon. Dena sila yung mga kuan. Na yung mga tahiunon. Ikaw na gadi ning pasulabi na hang. Di orang tagana na day kagi. Oo, daghan lagi di amin na din napunta bahala ka may hapit na mo oras. Bitaw. Wa pa siguro. Grabe dito ang lugar sa mga naghat na ha. Sa mga orasan nila ka. Check sa kang bata, wa mo pa na madagan. Wapay ko wapay oras ko mga sa nalong. Medya na ba? Medya ka naman sa bibigyan dan. Balay ko sa ano. Ako ko ano man. Take over. Sabay kasukot pa. Aw ipasa laman agkuan. Kanang Picture. Nakuha naman siguro kay uniform sa baiso. Katahi. Naman na ikuan din no. Adan. Necktie. Kular. Awata sa ipasa hino. Oh, ipasa mo na sige. Pwede messenger ah. Sige. Sa to yung mga nanay. Sa bahay. Airbrush naman. Ay, sabi? Gusto ko maato si Enzo. Tagbipod ko? Bando kayo yan naman kung ano yung sa mga vlog. Sige, makukutan ang mga vlog ba? Di lang makumukumen. Tagbinagulay. Klase naman. Pero limited pa. Busy. Malipod kasi mukhang panay. Na iba? Esa. Kani. Now picture. Ngani. Yung messenger, pasok koan, telepon. Ana, titik na. Titik na. Ay, anak kong nanay basing. Asa makitap ng imong kuan? Asa ba? Taas. Sabay, natin. Rosalie. Oh, ikaw. Rosalie na lang. Oh, ikaw na ba nila yan? Video na ba rin? Tutlo ka lo. Video? Morga. Mga na yung pinadak-ag kuan, subscriber sa si Kuan, si Lilian dito. Si Ate Lilian. Ha? Wanta ni mo ko. Ayaw. Kay, pabrikara man ni sinuog. Pabrikahan ma. Kuan di kang mananahi na. Ikara ang mananahi. Alam, may gulang na kong panahi. Sabi, Jud. Wa ko ko na huna. Jud, ni aram ni sa inang lita ng baning ni Ingon. Ato sumadis, ang basing ko no. O itong hapon na paminingan to. Ito na, hapon tayo noon. Muta na paminingan. Kasi ko katuod sa isang bahay, maumandahin ni Dani. Wala na ko yung hatuon dito. Tam ni kastaglaran. Tagbitagbig ko ah. Winawan. Nimuabuyan mo ba ka na? Ano tayo? Gahawakan. Ang hawak sa blouse, luag rin naman ito bigat. Kaya itak-in na insert. Daghan ko itong proseso ng patahi. Pero sa sayang, sukod. Yun na, 32. Mga punay bakas. Apay bakis. Espiritu jenis. Nanay ba siya nga ni kay ito mo ang uniform sa una sa high school. Ito bang sa kukiri, server chef. Oh, na apilan ba day ka? Oo, naamin na ito sa una. Ano na eh?
Are anak baca pa nimo nagpakuan tong mga school sa una sinulay. Tagsa na pure manahi ay og kuan. Tagsa na Manahi ay. impas na. Basta tigawang nandiyan manahi ay wala na eksperto og mananahi. Ang kataas sa imong sayal, lakas tuhod. Oh, lapas tuhod. Ana lamas kuan 20. 20. Hmm. Dari 21. Dari 20. Ato ko na raha 20 kay 20 lah? oh, Dani na, sila. 20. Ni kuan man sa mga kaugari. 21. Di na jud. Ada halaman. 20 dari setengah tuhod. Ada ra 21. 21. Okay na. Tay, asa mo Oo, ko? necktie. Dini ra? Sa picture no? Awak katong picture ba yung Ano tanawon? picture lo? Sa una lo. Sabay mo course. Kuan tindog nga professional. Dan hindi ay Lapas, Lapas sa pusod. mga 12, 11. naman, 12 naman. Ayun. Kaya igo mo siguro pa ng tila. Anong nga na may mga palit lagi. Di wa may marka ag blue. Sa skulahan eh. Kani Nga tila. sa lahat pero kami. Wa-apply na na siya. Sa eskwelahan kami. Eh nga nila din sa eskwelahan. Kaya go man ay Oh, salamat juga adyo kay naining sa gubang sa hagtayonon. ano samdan nimo? Tinanglanon mo. Domingo mo balik og tagbi. Domingo, Bernes, Oh, nagasa. Taas pagkuhan. Lunes pa man. Lunes pa man doon. aga po po mula ko po Cebu sa Lalagi. Pulbis. Ay, bis pa. At masih isip ba sila yung ba nang balik na. Domingo maka. Kan. Chat lang tagay na naman tayo. Mensahe is messenger. Nanay ba saying guys? Palihog ko ninyo subscribe sa ilang channel. Ako harap pa ibutan na sa aray. Kana gusto jud ko mato ka programe pa. Okay. Aris puti. Na puti nga di naman siguro puti ilang ba? Pag are ano ba siya? Pero maintain na mga tuwas puti. Tanan lagi nito video ha. Kanaon. Busy pa kasi imong sige tayo mo ron di mo siguro ka mo laag nay. Sige lang mo. Jahang Sige dahil sa tanong ng video. Cellphone dia dari. Kailangan mong pudog. Video. Magsikot tayo. Di pa sila napon na sa isa? wala ko na para na sa vlog sa una. Muro magnaid ka ilan ni. Muro may ay lang pagumang ka na. Pagumang yun. Ay sa. Ay, isa. Diyan ay nalang anak ka. Manihapon para ba? Manihapon sa Salamat. Ay na kay. Diyan ba na? wa ko magdaog lagi. Doa ko sa hanggang vlog. Nanay ka. Alawan tayo ngayon na luwas kasi nga tayo nun. Sige. Laghang bayranan pero may hang ano ya? Sige po. Nag-utos bayranan. Okay. Play pa na. Content mo na. Alam gamaga pa yung taon kung kuan. Gamay pagka na na Kay 30 plus naman. patun dito pa. Ang subscribe. Sa YouTube channel. Ari ko magpatahi kay mo ni hang nakit ano. Kuana hang na patahi ari nga hang nakuanan si nang Lita, si Nang Mimong, si Nang Mimens ba? Imong gaya to?
Oo, karon. Di na sila yung mga kuan. Ha? Na yung mga tahiunon. Ja, ikaw na kasi ning magpasulabi na. Hindi orang kadana na dahil kami. Oo, daghan lagi di amin na din napunta bahalaga at may hapit na mo oras. Di tao. Wapo pa siguro. Grabe ito, ang lugar sa mga naghat na ha? Sa mga orasan nila ka. Ni, tik sa ang bata, wa mo pa na madakan. Wapay kuan, wapay oras. Pwede mga sanalong. Medya na ba? Yan, ang mga kan. Wala ko sa kuan. Ako ko ano naman. Take over. Sabay, Kasukot pa. aw pasalaman agkuan. Kanang Picture. picture. Nakuha naman siguro kay uniform sa paiso. Katahi. Naman na ikuan din no. Adan. Necktie. Kular. Awatan sa ipasahin o. Okay, pasan mo na sige. Pwede sa messenger ah. Ah, sige. Sa to yung mga nanay. Sa mga Airbrush naman. ay. Sabi? Gusto ko mga ito sa Enzo. Tagbipog ko. Bando kayo, hindi naman kung ano yun sa mga vlog. Sige, makukutan ang mga vlog ba? Hindi lang makumukumin. Tagbinagulay. Klase naman. Pero limited pa. Busy. Malipod kasi mukhang panay. Na iba? Esa. Pero normal yung mga laki. Kani. Now picture. Ngani. Messenger. Tapos upuan. Telepon. Na, pitik na. Pitik na. Ay, anak kong nanay basing. Asa makitab ng imong kuan? Asa ba? Taas. Sabay, natin. Rosalie. Oh, ikaw. Salin na lang. Oh, ikaw na berilangan. Video na ba rin? Tutlo ka lo. Pili do. Morga. Mga na yung pinadak-an. Kuan, subscriber sa si Kuan, si Lilian dito. Si Ate Lilian. Ha? Banta ni mo ko. Ayaw. Kay, pabrikara man ni sinuog. Pabrikahan ba? Kuan si kang mananahi na. Ikadadahi kara ang mananahi. Ano may gulang na kong panahi. Sabi, Jed. Wa po ko na huna. Jed, ni aram ni sa inang lita ng baning ni Ingon. Ato sumadis, ang basing ko no. O itong hapon na paminingan to. Ito na, hapon tayo noon. Muta na paminingan. Kasi mo katuod sa isang bahay, maumanayin ni Dani. Wala na ko yung hatuon dito. Tam ni kastaglaran. Nagbitagbig ko ah. Winawan. Mubuabuyan ba ka na? Ano tayo? Gahawakan. Ang hawak sa blouse, luag din naman ito bigat. Kaya itak-in na Insert. Daghan ko itong proseso ng patahi. Pero sa sayan, Tukon. yun na, ito. Mga punay bakas. Apay bakis. Espirito jenis. Nanay ba siya nga ni kay. Ito mo ang uniform sa una sa high school. Ito bang sa kukiri. Server of chef. Oh, na, Arhipon apilan ba de ka? Oo, naamin na ito sa una. Ano de? Anak ba dyan po niya mo nagpakuan itong mga school sa una. Sinaray. Tagsa na po rin manahi ay kuan. Taksa na Manahi ay. impas na. Basta tigawang nandiyan manahi ay. Mali na eksperto og mananahi. Ang kataasa mong sayal, dapat tuhod. Oo, lapas tuhod. Ano, lamas kuan? 20. 20. Hmm? Dari 21. Dari 20. Atag ko na 20 kay
20 lah. Oh, Dani na, sila. 20. Ni ko ano na mga kaugari. 21. Di na jud. Asa na Ada ba? 20 na rin. Tunas tuhod. Ada ra 21. 21. Okay na. Okay na. Tay, asa mo Oo, ko? next Di time. nila? Sa picture no? Awang, atong picture na yung Ano tanawin. picture lo? Bisa ko na lo. Sabay mo kurso. Indok nga professional. Lapas. Nandili ay. Lapas. Lapas sa Usod. mga 12, 11. Grabehan. 12 naman. Ayun. Kaya igo mo siguro pa ng tila. Nanong nga na may mga ipalit lagi. Di may marka ang blue. Sa skulahan eh. Kani, Ang tila. sa lahat. Pero kami, Apply na rin na siya. sa eskwelahan kami. Eh, namin na din. Sa eskwelahan. Kaya ba man Po, salamat sa kaadyo kay Dining. Sa gubang sa lang tayo nun. ano sandanin mo? Pinahanglanon mo. Domingo mo balik kung tagbi. Domingo, Bernes, Oh, lagad Sa sa taas pagkuhan. Lunes pa man. Lunes pa man dong. Aga ko po, mula ko po Cebu sa Lalagi. Huibis. Ay, bis pa. Okay. At masih isip ba sila yung ba nang balik na? Domingo maka. Kan. Chat lang tagay na naman tayo. Mensahe is messenger. Nanay ba sa inyo guys? Palihog ko ninyo subscribe sa ilang channel. Ang harap pa yung butang na sa alay. Kana gusto juga mato ka programe pa. Okay. Aris puti. Ang puti nga di naman siguro puti ilang ba? Pag ari ano ba siya? Sa Piramide na mga tuwan. Tanan lagi ninong video ha. Tanaon. Busy pa kasi mong sige tayo mo di mo siguro ka mo laag nay. Sige lang mo. Dahang Sige dahil sa tanong video. Cellphone niya dari. So kailangan mong pudog. Video. Magsigang tayo. Di ba sila napon na sa ida? wala ko na para na sa vlog sa una. Muro magnaig ka ilan ni. Ano na may arizang pagumang ka na? Pagawang yun. Ay sa. Ay, isa. Diyan ay nalang anak ka. Manihapon para ba? Manihapon sa Salamat. Ay na kay. Diyan na. wa ko magdaog lagi. Doa ko sa hanggang lang. Nanay ka. Salamat na yun. Luwas kasi nga tayo nun. Sige. Lagang bayranan pero may hang. Ano ya? Sige po. Nag-utos bayranan. Simple pa na.